Sa ngalan sa mahal ng sana ko sa Espiritu Santo, Amen. Ang ginumanaka ninyo. May sugod ni Kristo, nining adlong Lunes, September 28, nagsaulo kita karon sa kapistahan ni San Lorenzo de Manila, mga kauban niya mga martir. Din ka mga lawa, isaulo sa pagkapistahan sa mga extra ministers of Holy Communion sa ilang dibusyon sa San Lorenzo isip ilang patron. Karong adlaw sa mao ang bispira sa kapistahan ni Senyor San Miguel kan sa mga diputos nini nagsaulo usab at ipadakat usab ang tuyuan sa mga mas sponsors nini ni Susantan sa pundok na anon ingon man sa patuyuan sa mga extra minister of Holy Communion isip ilang patron ang si San Lorenzo Ruiz. Sunday Lunes karon kita na padangat usap sa itong patuyuan alang sa kapulianan sa Tanang Kalag sa Purgatorio na sa pagampo ni San Lorenzo Ruiz ang mga kalag sa Purgatorio ito kaparentihan kagilaan itong mga dead parishioners na ang tamaan ko na po nila ang ganti sa gingarihan sa langit. Nagpadayag kita magpadangat sa ito ang salamat sa Diyos, mga grasya niya, na dawat na ito na pinasagasa sa kinabuhi. Hindi kita padangat usap sa katuyuan alang sa kayuhan sa tibok kalibutan batok sa COVID-19. Ngunit man sila matapuyan na sa mga kagaw ng tamaan ko nilang kayuhan silang pangluwas. Huwag lang sa pamilya, nagbangutan sa kamatayon sila mga mahal sa kinabuhi ng kaupayan sa Diyos, ilang ito mapatiyagan o kanila nang amatay na maangko nilang kapulihan ng gadayon. At ilakip sa itong mga pag-ampo, tanang mga frontliners karon na sa tambalanan, na sa panggobyerno, mga pribadong ahensya, na tagaan sila kapiskay silang panglawas o gadasig sa pangalagad sa katawahan. Huwag lang sa tagsang pamilya, mga mahal sa kinabuhi, nga kung taiiway sila sa kagaw, makalahutay sila sa krisis nga ito ang yatubang karon. Tugot Diyos sa pupadangat, niining mao mga katuyuan, petition for the healing recovery of Maria Dolor, Maloong Tauco, the healing of Beverly Ramos, yun man ni Charles Marita Esponer, offered by Glenn Ethel Clarin. Yun man sa petition for the safe travel and trip ni Mabik Adlawan. Alang usab sa kalag ni Dolores Alexander Villacastin, sa kalag ni Cipriano Milvin, Pagyana, Florencio Lolit, Catalina, Pedro, Inigo, Hilario Juanita, and the Senior Teresita, offered by Nancy Paler, sa kalag ni Teresita, Anilag, offered by Saragat Family, sa kalag ni Eduardo o Edward Galope, offered by Cuarto Clan, sa kalag ni Felicida, Dionisio, Rupino, Katakutan, offered by Alien Katakutan Villacastin. Sa kalag ni Juliana Pinajeros, offered by Gemma Allegri. Sa kalag usap ni Nario Senior, Josepa, Jose, Jorge, Oscar, Dennis, offered by Davidi Family. For the souls of Alfredo Mamerta, Jesus De Parini. Sa kalag ni Pipito, Katie Chavez. Return din of Pinamas for the 40 days of Lent, Pipito, Katie Chavez, offered by Chavez Family. For the souls of Lorenzo, of Lorencia, Manuel, Jesus, Julian, Edwin, Jose, Teodora, Clarita, Aba, Elpidio, Winona, Brilia, Nicolas, Rosalinda, Marieta, Emmanuel, offered by Garza Salviso, Young Families. For the souls of Dr. Sergio Restauro, Dr. Jose Ianong, Cesar Alcurdo, offered by Honorable Laida Restauro. For the souls of Gaudioso, Saavedra Senior, Faustina Domitila, offered by Diona Canas and Family. Sa pagsaulong nini, magtipadangat usab ang mga sponsors sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, gilagkuban ng Dr. Mini Pascon, MS Quart, Joji, Carlin, Rabaya, Johnny, Joelas, Minias and Family, Boyfe, Mahilo and Family, Mario Salome, Siblant and Family, Noel Susan, Hermosan Family, Robert Tessia, Rakasan Family, Roger and Marilo de Lavoen Family, Pansonara Quijano Family, Noli Nini, Lapincaon Family, Raul Luisa Estimosan Family, Edgardo Ria Gallegan Family, Alfredo
and Janita Iburan family. Ugarmahan kita sa pagsaulong ng santos, kami sa mapalangat sa Diyos ang inyo sa mga katuyuan sa pagsimba karun. Ngaman tumabayo ang mamayong katuyuan sa ating mga generous donors, benefactor sponsors, o volunteer sa pamilya. Ngayon man ang mga intensyon, ang intensyon na sige pa sa swala pamangsugan ng santos ng misa. Ngayon man sa katuyuan alang sa healing and recovery ni Ruby Rialda, Upper Bayam Action Group. Aron na itong inulusulan ang atong mga sala. Ikaw gipadala rong pag-ayos sa mga inulusulon, Ginoo kaluhi kami. Ikaw may ani rong pagtuwag sa mga kasasala, Kristo kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuho sa pangamaalang ka na mo, Ginoo kaluhi kami. Kaluyan na kita sa Diyos, nga magahong sa gatanan, pasailuon sa itong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Imaya sa Dios dito sa langit. San Lorenzo mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kangayan, bulahan sa kingarian sa langit. Kini ang mga pangayo pinagi sa Panginoong Jesucristo, yung mga anak, nga buhay kaharibat kanimong sa Espiritu Santo, Diyos nga santo't sa kahanguran. Kinudlo gikan sa basahon nimo. Unya usa niya na kaadlaw sa diha nga ang mga langit mong binuhat na dumang sa Ginoo. Dito sab si Satanas uban kanila.
Ugi pangutan na siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Bitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuri-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakailang ka ba sa akong alagad na si Hu? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako, nalikay siya sa pagbuhat ng daotan. Bitubag si Satanas, musimba ka ha si Hu kanimo kung wala siya giapas. Ipanalipdan mo siya ang iyang banay ug ang tanan nga iya ha. Ipanalanginan mo ang tanan niya ni buhat ug ihatagan mo siya daghan kaayong kahayupan nga igong makalukop sa tibuok nasod. Apan kuhaan pa niya ang tanan niya ang kaptangan ug tan-aw tag dili pa siya balika dili ba niya dili ka ba niya balika sumi. Busaging nang sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat putok sa imong mahimo, apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas, unya usa niya na kaadlaw samtang nagbangkiti ang mga lalaki dito sa balay siyang kamagulangang lalaki. May miabot na sa hero, nagdagan dini nga miadto kang buhon. Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong bata, nanipsip sa duol kanamo ang mga asno. Apan kalit lamang miabot ang mga taga Sibiya, o gipanakop ang mga asno o mga baka, o gihurot nilagdala. Ipamatay nila ang tanang silukoon nimo, o ako rin nakaikyas, busa ani ako sa pagsugilong kanimo. Unya wala pagani siya makahumagsunti, may silukoon na usab na miabot o miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbanantay ni Mini. Nahurot silang kamatay, kakuray na kaikyas. Busa, ani ako sa pagsugilon kanimo. O wala pagani siya makahumagsunti, may lain o sa masulubuan nga miabot o mingon. Gisulong kami sa tulo kahutong sa mga taga-Kaldiya. Gisakmit nila ang tanang kamilyo, o gihurot nilagpatay ang imong mga sulukon. Ako rin nakaikyas, busa ani ako sa pagsugilon kanimo. O wala pagani siya makahumagsulti, may miabot na usab na lain sulukon o miingon. Samtang nagbangkiti ang tanan ng mga anak dito sa kamagulangan nilang suon, may alimpulos ikan sa disyerto mamihaba. Nagunog ang balay o natumpagan o nahot pagkamatay ang imong mga anak. Ako rin wala mamatay. Busa, ani ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Hug, ug sa iyang kaguol, digisi niya ang iyang bisti. Unya, itiskisan niya ang iyang ulo, umihapa siya sa yuta. Miingon siya, nataw ako nga hubo, ug mamatay usap ako nga hubo. Ang Ginoo mo'y naghatag, ug siya usap ang magbawi, dalay po'y ang iyang ngalan. Ubisan pa sa tanan na bilangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala, o wala siya magmahay sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipaabong ang iyong dunggan, o patalikuli ang aking pag-angko. Ginoo, ipaabong ang iyong dunggan, o patalikuli ang aking pag-angko. Pamantia o Ginoo mo sa kamatanong mga hangin, patalikuli ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo, nagikan sa habil ng walay lingko. Ginoo, ipaabong ang iyong dunggan, patalinghugi ang akong pag-angko. Gikan kanimo paabta ang akong mukong, ang imong mga mata nagatanaw sa matanong. Bisan imong usisahon ang akong kasing-nasi. Susihon o kinigikan sa kagabihon. Bisan imo akong sulayon o kalayo, dili ikaw ang kakaplak o daotan dinhi ka na ko. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan o patalinghugi ang akong pag-angko. Nagasangpit ako kanimo kay tubagon mga ako, Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Dungga ang akong tulong. Ipakita ang imong katingalangan kaayo. O manunubos kanilang nanagan, gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdamog sa imong tuong kamo. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan, o patalingkugi ang akong pag-angko.
Ang ginuman na kaninyo, ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya naglalis sa mga tinunan kung kinsa ang labing dako kanila. Naibahalo si Jesus sa ilang yunauna, kung sa mikuha siya ang bata, ipatindog niya sa iyang kiliran o ngingon kanila. Ang mudawat nining bata sa kong ngalan, mudawat kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya, nga nagpadala kanako. Kaya ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan ningon kaniya, magtutudlo, nakakita kaming tao na sa imong ngalan, nagingilin o mga yawa, ug amo siyang gididaan, kaya dili man siya sakop sa tong pundo. Ayaw siya pagdidi, mingon si Jesus kaniya, kung sa oba mga tinunan, kaya ang dili pato kaninyo, dapi kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod, may buntag na tong tanan, may buntag, may unto, may gabiyo sa kamo nagsimba ka via live stream o mayong pista na itong tanan. Kagahapon, itong imong installation sa mga extra ministers of Holy Communion sang nag-ila maning patron sa San Lorenzo Ruiz, ang unang santo na Pilipino na acknowledge o recognize sa simbahan. Si San Lorenzo, tugay niya siyang namatay, way back in 1598, ang iyang kinabuhi, may matampo nga puno sa misteryo. Kaya siya, usa ka tawo nga mayong musulat, na nahimo siyang iskriber. Nagtrabaho siya sa Binondo Church. Unya, usa siya ka dibuto sa pag-ampo sa Santos Carosario, na membro siya sa Contradia sa Holy Rosary. Faithful siya siya trabaho sa simbahan. Apan usa kay gayon niya na siya, he was falsely accused na mo'y nakapatay sa usa ka kachila. Muna nga ipangita ni siya. Muna nga nikuyog siya sa mga Dominikano ng mga kaparian nga miadto dito sa Japan. Sakit sa iyang kabubuton, inubiya siyang pamilya, na siyang mga anak, na iyang asawa. Apan nikuyog siya, aron paglikay sa mga kasundaluhan ng mga Espanyol kay siya dakpon lagi unya patyon. Muna nga niya po siya sa Japan kung yung isang misyonero at Dominican priest o dito sila gidakop sa mga pun gitorture sila o naangko niya ang iyang kamatayon, iyang martyrdom. Namatod pa sa istorya, duha ka tuig ni silang gitorture niya si San Lorenzo. Giinan siya sa mga hapon na kung imong i-renounce sa imong pagtuo sa Diyos, ang ilan ni mga Diyos, buhian ka na mo, maangkunin mo ang imong kagawasan. Ang paningon si San Lorenzo, I am a Catholic. Am I ready to die for God? Kung doon na ba ko'y libuan at kinabuhi na 1,000 lives, ako isiyang ihalad gihapon sa Ginoo, bisan ako patyon, inyong patyon. So mo nag-martyr siya. And then in 1981, sa pagduaw ni Pope John Paul II, na nahimo pong santo, St. John Paul II, gibiyapipay siya ito sa Manila. And then 1987, ito si John Paul II, daghan magkito ipang-canonize ng mga santo. In 1987, he was canonized as the first Filipino saint. Kung sa may mapupo na to siya ang ginabuhi, una, nga sa iyang giaguman nga kahimtang kaniadto nga siya milayas, kay he was falsely accused of murder, of a crime na wala niya buhata, makaingon siguro ta nga dimalasa ng tawhana. But that misfortune turned into a blessing. Kaya nga naman, sa iyang paglakaw o sa Japan, na ang paman niya pinakadako ng blessing ng iyang martyrdom na himo siyang santo. Sa itong kinabuhi, ito na yung mga butang ito i-consider siguro mga misfortunes. Mag-uulta,
Saya to pasuro ng Ginoo, gusto kita ngatan ng mga problema. Kung kata ka balong, matungan to, tunay paano ang Diyos na may mong kining blessing. Just like any maong pandemic nga COVID, nahasol ta, nagugol ta, na problema ta, kung hunos, kung kata ka balong, kasaunahan, mahumanan ni, makita na to ang laing tano sa Diyos ala na itong tanan na doon na blessing na paamot ka na to. Managitawang God's providence. Ikaduha, nadugay na ni siyang namatay sa tumadugay na ni nga santo sa San Lorenzo. Sudaghan ang mga Pilipino tumaigsuon na nga matay na nga na ito alas langit. Matag-Lunes kita naghanad o pamisa alang sa mga nga matay sa mga kalag sa purgatorio. Uban kanila, ito alas langit. Well, nag-amputa para nila knowing silang nasa purgatorio makalag mag-aampu usap para ka na ito. Pero uban kanila, ito alas langit. Ug mas nahimong powerful ilang pag-ampo kaya ito na mas kaslangit ng santo na ito itong mga dead parishioners, itong mga kaila, mga pariente na itong i-appeal sa itong intensyon na ito na slangit o takabalo ang ilang mga pag-ampo para ka na itong mga buhi mas nahimong nga kusgan o gamhanan. O ikatulo nga kung nahimo ni San Lorenzo, nahimo siyang santo na nga nung dili man na ito mahimo usap. Maningon si San Agustin nga kung nahimo nila nga ma-saint sila nga naman dili man mahimo na ko, inubanan si Gracia si Diyos na kung panikamo itong pagpagro sa akong kinabuhi, mahimo sa mabuhang santo. Muna nga, is a sign of hope para ka natong tanan nga pwede di ay kita mas santo. Sa iyang pagkanonize, First Filipino Saint, nabli ang pultahan alang sa uban. Umuha ka na sa San Pedro Calungsod na himo sa mga santo. Kung sa paghimo ng santo ni San Pedro Calungsod, naabli ang pultahan alang usap sa ubang mga Pilipino na giliyong ang kausa sa pagkasanto susama ni Monsignor Camumot. In God's time, in God's grace, sila usama yung santo o kuhon kita usama. Sumuha po ang panahon, matakabalo, sa atong matulad-anong ni papangalagad sa simbahan sa mga San Lorenzo, kita malangit usap. Who knows po, si Brad Ilso, sa iyong pagka-paintball ng videographer, may mong ng santo, patronis mga videographer, uli bakaha si Sister Salome, sa iyong paintball kayo nga pagbasa, sugat pas pag-lockdown ato karon, may mong ng santo, di ba si Larry, si Mamsi, o isa, kamo, no? Kitang tanan. Si Pancho, may muning San Pancho, no? Si San Buboy sa San Isidro, no? So, mga tawa lang ta, pero kanang watakwalo, no? After all, mo na ang atong tinguha na kita makaato sa gingarian sa Diyos. Sa Lorenzo, sa mga pag-ampo, iyan po kami tanan, na nanibasod pa din sa kalibutan, iyan po sa ang mga kaparintihan, kailangan kami taliwan na sila yung kalibutan, ang mga parishioners, na ito ang paspurgatorio, na sila na isama kanimo sulod sa gingarian sa langit. Amen. Manindog ang tanan, pag-ampun sa katawahan. Uban sa dakong pagsalig sa Diyos, na bulubol kita karon sa trono sa grasya sa kaluoy. Puno sa paglaho, ngayang lunggon ng ato mga pag-ampo, di sa itong pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, magmasinugtano, magmaunungon sa Ebanghelyo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang mga saad, kung magkakulapot sa mga bahandi ining kalibutan, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton na nataptan ining COVID-19 virus, makabatong na o kilimpit na kaayuhan, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton, gubang hutong sa katilingban, makabatong kanunay o grasya sa paglahutay, nga mapanalipdan sila, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulupuon sa Diyos, Teofilo Camumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsuong ni Halina, makatagantang na sa pangiting walay katapusan sa langit, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami.
Ugalan sa tasatag sa katuyo at inain nga pahanungdan sa kahilaw ni padagat nga to sa Diyos ubat sa pag-ampo ni San Lorenzo Ruiz. Mag-ampo kita sa Ginoo. O Ginoo, patalinghugi ang mga pangamuyo sa mga tawhan, magtabangi kami sa pagpuyo o pagtuman sa imong mga kabubuton, bilagi ni Kristo ang mong Ginoo. Pag-ampo ka maroon ng ako ginong sakripisyo, dawa tununtan sa Diyos nga mahan makagahong sa nga tanahan. Dawa tununtan sa ginong pinig sakripisyo, ikan sa inyong mga kamay, alam sa pagdiyay, pagmanyan sa inyong mga, alam mo sa pagpapunan nyo sa tibukan, sa kasimbahan. Ginunang amuyo kami tanawa, mapuangurun, kining amo mga halan, aron kami nga nagsaulog sa pasyon sa mga anak, o ginamdagan sa panag-ingnan si mong mga martir, si San Lorenzo Magkauban, makaambi tining misteryo dinhi sa among kinabuhi, kinaming pangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo managa ninyo, ibayaw yung makasing-kasing, magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos kamahan Diyos, katunhay makagahong sa tanan, ang matarog ay magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang lapid. Kay mong santos nga martir si San Lorenzo de Manila sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo, mihalad sa kinabuhi aron pag-ibaya sa pangalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalikon sa mong tawhanon nga kahuyang. Imong gipili ka itong mga mahuyang, kung imo silang ilikon, aron mahimo silang imong mga saksi, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ubusaw ba sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, tuyog sa ilang walay hunong kapag ingon. Santos yun ikaw, Ginoon, kaburan sa tanang kasantos, ibadalay mong Espiritu rong pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas o dugo ni Yesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit si kogalingon, may kuha siya upan, may pasalamat kanimo, may bikas o may hatag ni ining anto sa mga tinunan o mingon, dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kinimao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatag ni ining ato sa mga tinunan o mingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanangi kanihini, kaya ginimaong kalis o dugo sa bautunhayng kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat a kinirong paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik na niyo. Paghandog sa kamatay, mga banhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ni Iban sa ginabuyo kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami isip ngayon nga mutubang mo lagad kanimo. Himo ang kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahimu sa diha sa Espiritu Santo. Hinundumingin o ang imong simbahan sa dibog kalibutan, imo ang mahingpit kami diya sa gugma,
Uban ni Francisco mong papa ni Jose mong subispo sa tanan nga kaparian. Hinumdumi usab mo mga igsuon nga nangamatay sa ilong at hinumduman karon to kaparintihan kay gilaan nga mitaliwan na sila kalibutan at ipainunggan usab ng santos nga misa karon. Malawo mo na panhaw sila ug tanan nga nangamatay diya sa mong kaluoy dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa munaw. Kaluoy kaming tanan nagasimba kanimo karon imo ang kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa mga bubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga day manugamoy kang imaya pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kanadiya kaniya, gihatag anak kanimo mga gahong nga mahan, Diyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tananong himaya hangtod sa kahangturan. Karon magambag ito sa mahan, nga mito ng mga pulong itudlo sa itong manunupos. Amahan na mo, yan nakasama nga langi, pagkay ko ng imong alam, muabot ka na mo ang imong hingharia, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karungadlaw, upasay luwa kami sa mong mga sala, may nagapasay mo kami sa mga nakasala ka na mo. O dili mo kami tugyan sa pagsula, inunawalwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, inungay mo kami luwasun sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahuna o tinabangan sa mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamok. Samta nagapahabot kami malahumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong si Kristo nagingon kas mga apostoles, sa kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa mong simbahan. Magsibo sa mong kabubuto, natagi kami sa mong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhig hari angtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoong sa ganon ay mara kaninyo. Ipagitatang timaan sa tuwang panginig sunay, panagdait na tuwang tanan. Ay, suon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa salat sa kalibutan, bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Thank you.
Anak of Spiritual Communion, kaninyo ang nagsimba karon via live stream. O Jesus, sugod akong pagtunga, ikaw na as pinakabalaan na sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug utak ko modawat kanimo. O kay lagi dili man ako makadawat kanimo nininintak na. Ako nagahangyo kanimo ikaw musulod karon sa akong kasing-kasing. Ako nagadawat kanimo sa mga ikaw anaa kanako ug mahiusa diha kanimo. Ayaw itugot nga ako may bulag kanimo. Amen. Manindugan tanan. Magampo kita. Ginuitugot na kami nagakaon sa mahal nga lawas dugo sa imong bugtong anak. Niining paghandom namo sa imong mga santos si San Lorenzo mga kauban, magpabilin pagpuyo diha kanimo man sa makanunayong gugma. Aron gikan kanimo mabuhi kami nga kan mabuhi kami og anak kanimo makapauli kami. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mangluho na lang sa pagampo sa oratio imperata. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo ning panahon sa mong panginahanglan nga unta panaliptan mo kami batok ning hulga sa COVID-19 nga mikalas nas pipilak makinabuhi ug daghan ang apektuhan. Nangaliupo kami sa mong grasya lang kanilang itahasan sa pagtuon sa kinaiya ni maong virus o sa pagpakgang sa bagkuyanab niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi mao nahuna sa mga batid sa medisina nga magalima unta sila sa masakiton, inubanan sa kaktigo o dinuyugan sa puango. Tabango sa pamakawanin sa lokal na sudnong panggamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliupo sa kami alag kanilang natakdan sa maong sakit nga may balik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka na mo ang grasyas pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan sa pagtapang sa mananginahanglan. Kini ang mga ipangayo pinaagi sa mga Ginoong Jesucristo, yung mga anak, nagapuyog na kahariman kanimo ni kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan, Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Miguel Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador at ang patron. Magpapili mang lugod itong imbuan ng litania karon alang sa makalag sa purgatorio, mamahal sa kinabuhi o katong mga dead parishioners. Ginoo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Atong tubagi ampo sila. Santa Maria inahan sa Dios. San Miguel Arcangel, San Juan Magubuniag, San Jose, San Pedro, San Pablo, San Lorenzo de Manila, mga kauban, San Pedro Calungsod, Santa Ana, Santa Teresa, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua, Santa Catalina, San Roque, San Isidro Labrador, kamunta ng mga santos ug santa sa Dios. Karon ang inyong tubagino o nungga mong pag-ampo. Kristo pasailuang ilang mga sala. Kristo inundum ilang mga maayong buhat dinis kalibutan. Kristo dawatan na sila diyas kinabuhing tunhay sa langit. Kristo payam kamingaw kanilaw among kaguol. Ginoo maluoy ka. Kristo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Magamong na Dios ug amahan pinagi sa misteryo sa krus, imo kami hilig-on pinagi sa sakramentos pagkabanaw, imo kami giangkon nga imo kagalingong katawhan. Sugo nga manuluyon ang imong mga lagad nga makalingkawas na sila sa matalikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pagihap sa imong mga santos sa langit. Kiniyang ibangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pahulay nga dayon, ihatag kanila o Ginoo.
Manglikos mga Diyot, alang sa acknowledge, may nagpasalamat sa itong mga donors, karong sa Manaha, Ichabis Family, 1,500, Anonymous, 500, Anonymous, 2,500, Olivia Luz, Viernes, 1,000, Boy Fe Mahilong, 1,000, si Stoney Johnny Mahilong, 1,000, si Joe Crossing, the Rosarians, 1,500, Raika Bell and Reese Abato, 1,000, Samuel Xavier Pagkuban, 700, Anonymous, 500. Salamat kayo sa iyong ipaambit ng mga grasya ang Diyos magpalo sa inyong kaayo kamangyumanaon sa itong simbahan. Manindogan tanan. Ang ginumana ka ninyo. Huwag manalangin ka ninyo sa inyong pamilya ang Diyos magawang sa agatanan. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Nahalad na ang misalad ang kalinaw, kugma ni Kristo.